Bitaw mak. Wa man kay uyab sa. Wala kay uyab no. Wala. Wala. Ano mama? Bilang. Ma. Mama nasa tiga pohon. Ay, mama gid. Ha? Lagi dong mama. Wala. Ay, naa si Mama Dan. China, wala. Mama, ayaw na akong ibagsak, mama. Depende. Una man teacher ni mo si ma'am. PE. Di. Murog mo ka. Oo, nalog ko. Ba't ibagsak ko? Okay lang pa kung ibagsak. Mabagsak ko sa inyo, ha? Sige na, kabagsak na, ka-fall na, ka-tune lagi, teka. Niwang nga, di ko marang gusto kadangaw. Madam, Maikot mo. Siya sa mga kadangaw. Sige, sige na, sige. Mac, if ever magdayon ta ba, advance mo ko mag-isip. Kung saan may tawagan na to? baby, baby. Bigyan do, iya yung hawak ay mura na kong paa. Nipisa ni mo, Mac. Iya, ay baby. Bada, baby. Baby, masa may date karon baby? Hala, ugma baby ba? Sa date ugma? Ano sa'y buwan ugma? Ang buot. Ugma? Ugma ba? Masa man? Saan ka di ugma? Wala ko ba mo? December na ugma sa? Mansari? Iya, Dili, karon. Karon mo, mansari na mo kay Bago pag niyo, mansari na dayon. next month din na. Oh, sige na, sige na. So next month, December, atong mansari. Pwede po. Dua-dua mo ka? Dua-dua man siguro ka, Mac. Wala ko. Mas apa yung gusto mo apas niya? Kasi Mac, dua-dua ba? Wala ko. Kaya ron mas kagad eh. Sugan yung mudagan ay. Ani na dahil ni, na third party.